recognize the real enemy. Para makabarog ka nga lig-on, diya sa imuhang pagtuo, kinahanglan mailhan nimo si Satanas. Makaila ka kung kinsa gyud ang imong kaaway. In Ephesians chapter 6 verse 12 sa atong gibasa ganina, unsa may giingon? O sa 6:12 di ay, wala ito gibasa. Ingon niya diri, kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutana o niining kalibutan sa kangit-ngit. So mao kini ang atoang gipakipag batukan. Kay mao kini ang isa sa mga lihok sa kaaway. So mga kaigsuonan ko diya sa Ginoo, stop blaming people. Stop fighting family or friends. Because your real battle is spiritual. Manang dili ta magapangaway. Kaya nga ato ang gipakipaggubatan o gipakig-awayan is espirituhanon. Now imagine nimo ang sundalo nga nakig-away while gina-ignore niya, ginabaliwala niya ang iyang kaaway nga naa sa iyang luyo. Unsay may tabo kaniya? Ang sundalo busy sa iyang pagpakig-away sa mga kaaway niya diha sa iyang front. Pero ginabaliwala niya ang iyang kaaway nga naa sa likod. You cannot win by misidentifying the battlefield. Dili ka gyud mudaog kung mapakyas ka sa pag-ila sa natad sa panggubatan. Kana bitong maadto ka sa giyera, nya dili ka swito sa lugar, posible pildihon jud ka sa imong kaaway. For example, ang inyuhang grupo kay naay adtuan na mission sa ka giyera. For example, kuha na to, pansin gamay ang Mama Sapano, ang, sa pagito, 44, Fallen 44 na sap. Oh. Nganong napukan man sila. Kaya ang ilahang atensyon, nakasentro lang kay Marwan, ang leader sa mao nga komunista o terorista, nga diin dunay award na $5 million kung wala ako masayop. So nakasentro ang ilahang atensyon ni adtong tawhana ug sa iyahang mismong payag kung asa siya nagtago. So dito sila misulod sa usa ka tawag nato na maisan nga dunay tulay nga nagkonekta sa mao nga Pikas Daplin nga diin mao'y bugtong dalan nila para makasulod sila sa lugar ni Marwan. So ang nahitabo, pag abot nila sa lugar ni Marwan, nakuha tuod nila si Marwan, pero dunay mga tao nga nakasibat nga mao'y ni balita nga dunay mga sundalo sa area ni Marwan. So wa sila kay balo katong mga balay nga layo ra sa balay ni Marwan, mga kwanto, reveal dito. No? Sa diha nga pagbalik nila og gawas kay duha man to sila ka grupo. Ang katong mga staff nakakurdon na ang ilang lugar. Pati tong ilang agianan nga tulay-tulay nanay nakapwisto na mga sundalo sa kalaban. Hinungdan nga napildigid sila. Ano man, wala man sila ka bantay nga dunay mga kaaway sa ilang luyo nga nag-atang nga mubalik sila, mugawas. Kaya man sila laing gawasanan dito Adto ra man pud ilahang gisudlan katong giagian nila pasulod. Dito ra pud sila moagi pa uli. Wa gid sila kabantay nga duna nay mga tao nga nakahiring nga nasulod ang ilang lugar. Hinungdan nga na pildigit sila sa mao nga gubat nila. Na kumutan-aw kag maminaw ka sa mga testimony, wa gid sila kaya atong panahon na. Bisag nakuha nila si Marwan, pero wa gid sila makaikyas sa mga tao ni Marwan o sa mga sympathizers sa iyang grupo. Kaya daghang to sa sympathizers. The same pud na kanato ingon ng mga Kristohanon. Ilhon nato ang tinuod nato nga kaaway. Kay kung di ta kaila sa ato ang kaaway o sa gubat o sa battlefield nato ang pakig-awayan, posible mapildi gid ta. Daghan na mga Kristohanon naluya diha sa ilang kaugalingon sa pagpakig-away tungod kay sayop man or naaman sa mali ang ilahang pagpakig-away. Ha? So kinahanglan ang hagit kanimo igsuon, stand firm spiritually. Barog nga lig-on diha sa imong espirituhanon. Pinaagi sa unsa? By guarding your thoughts. No? Kinahanglan nga ato ang protektahan ang ato ang hunahuna, ang ato ang mind nato, ato kini nga panalipdan. Kay kung musulod ang kaaway ni ining atong hunahuna, posible
apektuhan gyud ta, mapukan gyud ta. Kaya ang battleground nato ang atong unahuna man. Whatever na mga musulod sa atong unahuna is muapekto pod sa ato ang lihok o buhat sa ato ang kinabuhi nato. Mo na kung kung nagakumpiyansa kita sa trabaho sa kaaway, posible makasulod gyud siya sa ato ang unahuna. So we should protect our mind by reading the Word of God and by praying to Him. Ano man, kung dili ka nagabasa sa pulong sa Ginoo, dili ka nagaampo nga anak kaniya, posible lahi ang musod sa imong unahuna. Puro mga butang o kalibutanon na mga buhat ang musulod sa imong unahuna. Kung dili nimo na punon imong unahuna sa pulong sa Ginoo, punon na siya sa kaaway. Mao nang wala kay hunahuna nga mag-alagad sa Ginoo, wala kay hunahuna mag-ampo, magbasa sa pulong sa Ginoo, kay occupied naman ang imong unahuna. Puno naman siya. Di na siya masudlan. Kung ang baso bitaw o puno na siya og tubig, di na ka makadugang pa ana. Bisag unsa na mga sudlanan, as long as nga puno na siya, wala na space, di na ka makadugang ni ana. Ang atong unahuna, kung puno na siya sa mga kalibutanon na mga panghunahuna o yawanon na mga panghunahuna, di na gid makasulod dira ang pulong sa Ginoo.